Majong adlaw ni Judy guys. Dako sa ang giabangan nga gamay nga room ba. Kay mag-unbox ko ron mga parcel. Oh guys. Ay sa Magaw. Pasensya na mo dana sa Magaw guys kay agsuga mo gud ringit giton sa na mag-abrihag bintana. Dagan ko mga parcel daring ang abrihon nun. Kay ba mo guys, kay ugad to ko sa amo ang bay, to ang gipuy-an, di ko makalugar. Kay si Dalton lagi mag-apil-apil. Dadi mahuma nagahu ang buhaton nun. Mo nang ning kuan na lang magadyo ko daari kay na matapos badagang trabaho ug di ko mangitag paagi. Tapay dagan no. Ya. Hala man gipangbutang og garbage bag kay arong dali ra nagbitbit ba. So magsugod na ta. Namo ko dali gunting. Ngit-ngit no. Way tarong lighting dari. Ano yung pang-abrihan sa daan. Uy. Saksakan. Mayo. Para lang ipang file diha kay arong madali bit ako kahuman. Ako ra sa dari guys kay si Rosalie ning lakaw. Dari mas Rosalie nag-uban mi. So while ga excuse me. So while ga unwrap ko dari mga parcel guys, nagstorya ra ta dam ko ga comment nga. Ngano ko nung arang dugayan human nagmumbay 3 years na pagyapon na human tinugod man po na guys dugay jud na human jud among bay kay naa naman jud may budget ntos among bay katong pag 2023 nga katigom-tigom man pud mi ginagmay mao man tog na operahan pug ko mo to nga gamang bay amo na lamang gisit aside sa kay total napang pud kapuy-an ja ara man pong kamaadjuhon ag amo ang gipuy-an ron ng tag-eder tos pay nga magipuy-an ron kay di man pud ingon og kuan nagijahang abang mahal kuan raman affordable raman jud kaadyo ja na pud mi kwarta des ni agi basta daghan bitaw mga kuan daghan bay mga mahitabo ba nga wala to giplano nga imbes na anang tag kwarta para nitong butanga magamit na hinuon pud ja sa papud among bay is among ara dun nang hinaguan kay wa jud ko ning accept og mga tabang nidaghan man din ning offer na ho pasalamat lamang pugos mga ning offer pero hala man jud gibalibaran kay bay manggud na di ko gustog abot sa panahon ala bang maingon nga magkabikil ba mingon nga kana ingana ning kuan ra mi am kami ra ba ning kuan sumbay ingana ba magkabikil-bikil mo na ang gilikayan mo nang ningana ko kami duha undoy pareho man jud mig buot gudpud ngana mi nga og magpabay man gani mi bahalag dugay mahuman basta kay gikan jud sa amo ang hinaguan so hopefully this year jud guys mahuman na guys kay naana may kuan naanay portahan bintana dagahapon day guys na approve nag amo ang kuryente so i-connect na to once ma-connect nag kuryente tuloy-tuloy na ja, today ko na pod na magtrabaho og skim coat. So, mas skim coat na tong sud. Ara na jud ka adjong ka kasgadang. Ara na jud ka adjong ka deun na jud ka matuuran. Abi ko si Rosalie. Yang bana ning kalit lagi abot. Ah, okay. Ja. Mo nga asar hinung ko gikawa na hinung ko. Adyo kuan kay maudjog gagang kamera. Das undoy ning abot. Ja. Mo na, so hopefully this year mga man na wa pa nagipakita jud ninyo kay gusto na ipakita ninyo anang naana jud changes nga major. So at ang atangi ra man na ninyo kay pa mugud po ko kaadto didto si undoy ra man ning atog hapon kay didto man ko taga fire ug taga sa pato basta kanang gamiton bito nila para tawag kanang i-monitor tatawag na di inspect nila og makapasar ba mga na ja nanay mga fire extinguisher mga nga na ba so excited ko puhon magpakita ninyo sa mga ang bay kanang bitong lami na humanag kuan tao sa mga bintana tanan da nanay skim coat ng lami na hamis-hamis na ba kanang makita na din ninyo nga pwede na jud puy-an pero among sabot ni undoy kung mahuman na magunang portahan og bintana actually pwede na sa mapuy-an pwede mo tapad pwede man pwede na jud sa mapuy-an basta naa na tong bintana o kon pero amo nang saputan undoy nga amo salaman jung i-finish tanan iha na mapuy-an pero
Di man dinay ma-finish tanan. Kana bang murag malami na jud ba? Bahala wa pa may mga furniture ja. Ang istorya lagi may wa pa may mga furniture ba like kanang katre, ja mga sofa or salaset mga nga na ang gina gamiton sa laman na mag-amo ang mga plastic dari nga mga lamisa. Sinay ni sagod. Oo, di ba manglubog sa laman sa kuan kay di ba ja pod lalim na og paliton ditso kay mahal ba ja na. Ag dining set, salaset mga mukaan ba mga 30,000, 20,000 para nga na dako-dako pud na. So, salamat dahil sa inyong mga support ha. Kaya wa mo support po na, murag wa po'y ganay trabaho. Lami ka tutong na mo support kaya marapag na mo chair pud nimo ba. Ganahan pud ka mo trabaho inga na. So, dagang salamat. Magtiwas na ko hawa diha be. Nga apas-apas man pud ka undoy guys. Oh, apas-apas og mingaw ka na. Isa magagikan. Na? Timbang bagol. Okay, kamusta gid ang suki dito wa bagi sulot sa lain. Wa man. So dari din ta mo dapit guys no kay kuan man naman diri bintana para mo lamdag. Awa guys, ipadadan ko sa gabilin da bags og unom ka buok bagay sa tang pangtan-aw ni og. Okay ba ni? Naka-purchase ilang bag ni last year. Okay ra man pud. Kani kay tag 100 plus ra man ni siya. Ilang mga bag. 100 plus ra ni siya guys. Ang cute tada. Cute ka jo. Wah. Manisud. Nice. Wala ka nice. Uy. Pwede na mo inganaon. Pwede pod. Ingana. Pustyal ka jo. Ano sa mapod ni? Tunaday po. So, bali, duha day si Jakakuan. Duha. Oh, nice. Nice. So, muragi padadaan ako nila tanang color, guys. Para siguro ma-compare na ho ba. Ganin sa maning kolora. Ay, nice gihapon. So, pareho rin sila klase. Lahi lag color. Ato sa nang ipang open tanan. Nalingaw ba po kuron guys? Dapat sa una rin nagihimo nga mag-review mga products. Actually sa una, man nagihimo na pero kanang pitik-pitik ra bitaw ko. Karon na dun giseryoso guys kay okay man dai ni. Aside sa maka-free kog products, maka-earn kog commission once nga magustuhan na product. Kaning ang pagngani nga ron guys, ako panigtabang nga among bay na human. Awa pa na human, hapit na. Mag-ingani-ingani bitaw ko. Mag-review ko kay once nga magustuhan nag product kay mamaligja man ko. Hindi na magustuhan, hindi na ko mabaligja kay ilami. So, kaning mga baga guys, 100 ra ni kapin guys. Pero okay na siya ha. Karon kay mga 160 man siguro. Nice ra ba? Nice siya oy. So, dapat sudlan na ito siya para siya ma-deform. I am back! Samang... Uy, halagi, itsara man pud. Dana ko dari guys, hapon ako ni uli guys. Mga man ang trabaho, pero lagi ako naman. Madyo naman, naka-open kong 20 ka parcel. Diyan na pinaabot ng gidang rosary. 12 pud ka parcel. Daghan na. Gatos lagi na ang... Warang estimated na hanggang... Gatos pa pin. Oy, where are you going? Ho lagi karon. Hey! Hey, gudan. Mali problema na guys kaya kasi sa takas lababo. Excuse me. Magluto ko guys og gamon ko diha bangus. Magkuan ni mag nipis karon mag-unun mi kay request ng among amo. Gudan kay the fish is dirty oh. Ew, yuck. Ew. It's a fish. Ano kasi ginang tubig? Kaya kang ay allow diha pero yan na. Nanara tubig hinera kay wala tay tubig. Ahos per hour inaganan. Ahos is very important. Imingaw man kung il-il kay mamangutoy. Aptik darim hinlo. Nanguan sa ba? Magtiga mo. Ay grabe guys, nagugazig turong adlaw guys. Angin ra sa nakitan sa kuan. Nakita na kanan? Karon mo nabaw mo ni. Grabe lagi. Bitaw ko. Kahila ko. Kaya naka-timing po ni Agi. Hawa, nang hagad ako sa dam. Kapoy ko no, putas ko no.
Pagas na naman na luto kayo para mag-video. Wala. May bossing. Sa Rosale. Fish. Bossing. Practice na Rosale. Tsaka na ipanan na, may mo request nga. Yan luto isa nga na. Luto mo ko ng inunan. Same fish. Luto lang kita, kaya arong di ta mabida agbanan. O gadyan, o kaya naman po, na pwede kang wanda. Baka nang giipok, mag-apam na laman po. Mag-apam di ay. Dito, simba ko. Storya ba lang? Sinaaray na sa atubangas Ginoo, altar sa Ginoo. Nga, balag na kinaon sa mag-unong kamatadon, hangtod kamatadon. Unong kamatadon ko, no? Mag-unong hangtod sa kamatadon, sa kalipay o kasakit. Sa inunan man o sa buwad. Ano naman o sa litson. Dahil gusto no ka-high blood. Salamat dahil sa saging, tagaan na mong salig saging. Banana, ikaw may nagbitbit. Madulis manina, gadi dyan na magluid na ho ba? Hindi paghahin-gahin dito para aho ba? Mag-skimpot ko no ganina, pero wala na naman. Uy, di ba ni maunga, hindi na karas. Nakaras mo din ka sa drus yan ito. Ate. Disgrasya mo ko kitang cellphone guys. Grabe. Gahapon, Agis na ba? Hinarag. yung mag-vlog ba ng tatusi dyan, dati nan sa bang pagkahitabuan nga na, hagbang man yung cellphone, nabuskag, kabayan yung bibo kapin. Manahin ang pagka. Pila, 1.5 lang, hapit pag sus. 5. Sige, kay 3,500. 3.5 na itong napusa. Aman. Katong napusa. Karon. 3,500 banta. Original pa. Hindi man ang original ang ipon eh. Bisan pa, sakit kapos kasing-kasing. Kisa ba yung tawi? Mukuang. Minuo ko 1.5. Sus. Sakay, ara magyapon ng ka. Sakit magyapos kasing-kasing kay. 1.5. Dako na ng kwartahan ng 1.5. Uy, ano na eh. Medyo man ang butahin. Dili, adi ay. Asinan. Asinan paggamay. Igan man si Doc Alvin. Gati mo kung makadad ng bitsin. Analis ko nung 15 ka kilo yung kanin. Kadaglaw. Gamay ram pagkaadyo. Diba? Matik nung pag mga bayranan. Bisnel, kape naman kurente, hapit mo 4. Jaway, laing mga appliances, nga diba? Pero grabe, man kung kadyong kapiot, dari po guys, may lababo ba? O lababo, may abo. Uy, urus na! Awa guys, gold ako guys, oh, marupag mao, pero hoy, ginoo ko, stainless steel rin siya guys. Diyan nilaging maninda, tano nga, masuot na laman dyan punta kay, para makita dito sa mga tao nga yung gagamit. Agkanipod guys, mga stainless steel rani kaya gaho ang wedding ring na muundoy. Uy, di naman masigo. Buang na. Masigo pa man pero parang huot na dali rapid to. Mahaglok man ko uy. Nagdara man dyan mo gamay-gamay pa ko gamay. Kaya 48 mo may pagkasal na mo. Ami, ako rin ay 48 tagaho ang timpang ba. Sasamot na sundoy. Kaya pagkasal na mga 60 plus na to. Karoon kaya 80 naman. O nang what din may mga kuwan. Butang-butang na lamang ko dari. Kaya arong malakaw ko ba. Nga na po nga. Hindi na lagi. Kaya na wedding ring. Hindi na dyan ni Mao. Taguan na lang ang litipigan. Si Undoy pa dapat iya, stainless steel ang gihatag kaya rong sut-sut ko na nga dyan. Kaning piot naman po, nansa naman si Undoy. Yung buang man. Kaya ka nang kutasan naman siya, kaya ka na magtrabaho aras sa bugat. Naniguli, kakaon na po sa kakaldiro. O di kaldiro. Sa kakaldirong luto. Di bito, daghan-daghan, maginahinay lagi kay. Uy, kaliwat, high blood na. Ano naman eh? Good night, guys. Say good night. Good night. Kiss. Kiss me. Other side. Lutit na naman na. Good night, guys. Love you.